we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Ibutang na ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Zamboanga City sugod karong Sabado. Anong report? After being placed under MGCQ since August 16, 2020, Zamboanga City reverts to the Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Mao kini ang anunsyo ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco human misugot na ang National IATF nga ibutang sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Zamboanga City sugod sa Sabado, Mayo 8. Kinihuman nga kalit ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Niadtong bulan sa Abril, gikan sa kapin 100, kagahapon, kapin 1,700 na ang active cases sa syudad. Sa gipagawas nga Executive Order 656, tugutan ra mga negosyo ang alang sa essential needs. Dunay quarantine pass nga scheduled aron malimitahan ang paggawas-gawas sa mga tao. Nakalakdaw ng syudad matag Domingo alang sa disinfection. Suspendido sab ang public gatherings ug 10% capacity ra ang makapahigayon og religious activities. Ang curfew magsugod sa alas 9 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Bawal mogawa sa mga nag-edad 21 anyos paubos ug 65 anyos pataas. Kinahanglan ang RT-PCR negative test result alang sa mga musulod sa dakbayan. We all know how tough this will be. I ask you once again, querido compoblanos de Ciudad de Zamboanga, pabor, uwi y obedece con el mga COVID protocols. Let us pay attention, cooperate, and obey. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nagpagula og duha ka bagong executive orders ang Davao City LGU kalabot sa COVID-19 protocols. Kung unsa kini atong sayron pinaagi sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sa gimanduan ang mga government vehicle o public utility vehicle nga gabiyahe sa Davao City nga abrihan ang parte sa bintana samtang magbiyahe kini subay sa paningkamot nga mapugnan ang pagkuyanap sa COVID-19 virus. Ubos sa Executive Order No. 25, gimando ni Mayor Inday Sara Duterte ngadto sa mga gabanehog national ug local government vehicle nga dunay parte sa bintana nga abli samtang gabiyahe kini sulod sa Davao City. Sigon sa Department of Health, makatabang ang saktong ventilasyon sa mga enclosed spaces o sakyanan aron makahungang ang hangin ug posibleng makalikay nga magtakdanay sa virus laban sa COVID-19.
Ang Tropical Diseases Unit sa Davao City Health Office nagabiyahe kada adlaw sa nagkadiyang barangay sa Davao. Busa, ginablihan usab nila ang bintana silang sakyanan. Gani, bisan bakunado na sila, dili gayud sila gakumpiyansa. Magsuot yung facial or face mask. Nya ma-distancing pod mi sa amo sa kanan sa sulod, dili pwede magdikit pod mi. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 nagpagula usab og memorandum sa mapampublikong transportasyon kadunay partial open window sa mga aircon nga PUV. Kung naka-aircon ang bus o ang taxi or van, kinahanglan nagyod sila partial opening sa windows. Nagpasalamat si Mayor Inday Sara Duterte sa suporta sa mga Davaoenyo sa daghang mga pulisa sa syudad aron lamang mapugnan ang pagkuyanap sa COVID ug miauhag sa kooperasyon sa tanan aron malikayan ang subling surge sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Walay bisan usa ka nato ang gusto nga mobalik kita sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Tungod kay dala niini ang dakong kawadon sa mga negosyo nga makaapekto sab og dako sa pagpanarbaho. Apan dili imposible nga subling ipailawom sa ECQ ang syudad kung dili istrikto ang atong pagpatuman sa pagsuot og face mask, pagpalayo og usa ka metro sa laing tawo ug paglikay sa mga aktibidad kung diin magtapok ang kadaghanan. Samtang gipakanag usab karon sa Davao LGU ang Executive Order number 26 nga mao pagtugot sa pag-resume sa tanang inbound ug outbound flights sa Davao City sama sa scheduled international flights, unscheduled domestic commercial flights o chartered flight ug ubang general aviation flights. Sara, lain pang panawagan sa kagamhanan ngadto sa mga Davaoenyo kinsa nakasinati karon og influenza-like illness nga moavail sa libreng RT-PCR test aron dali masuta kung nataptan ba sa COVID o wala. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Gibutyag sa Davao City Health Office nga miubos na ang fatality rate sa COVID-19 sa Davao City karon tuiga. Anyang report ni R. Jill Relator. Sa datos gikan sa DOH-11 as of May 5, 692 ang ihap sa mga namatay sa COVID-19 sa Davao City. Matod sa Davao City Health Office, sukad February karong tuiga, nagaubos na ang fatality rate sa COVID-19 sa syudad. Kinihuman, nakatala ang syudad og daghang kaso sa COVID-19 niadtong hinapos sa tuig 2020. Lakip na ang mga namatay tungod sa maong sakit. Apan karon, anaalang sa 4.72% ang COVID-19 related death rate sa syudad sa mga nilabayng semana kung asa wala hangtod tag-usa o duha na lang ang mamatay matag adlaw tungod sa COVID-19. We were able to control and perhaps na-prevent nato ang deaths from our COVID-19 cases. And that's why we have a very, in comparison with the other cities and provinces, we have relatively low case fatality rates among our COVID-19. Dugang sa CHO, dakong tabang matud pa ang hugot nga pagpatuman sa executive order sa syudad. Hinungdan nga nagpabiling ubos ang daily average COVID-19 cases. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gisugda na ang pagpatuman sa QR code system sa Cagayan de Oro City. Mga Cagayanong walay QR code dili makasulod sa mga establishmento. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sugod Mayo 5, epektibo na ang full implementation sa QR code system sa Cagayan de Oro City. Kinihuman ang sobra bulan nga lugway nga gihatag sa syudad aron makarehistro ang mga Cagayanon. Gani sa Kugon Market, dili na makasulod ang mga mamalengke nga walay QR code. Disiradan usab ang posibleng lutsanan nga pwedeng agian padulong sa merkado gawas sa entrada niini. Gawas sa merkado, andam na usab ang usa ka dakong mall sa uptown sa pagpatuman sa mong balaod. Tanan mo sulod sa mall, pangitaan na og QR code og ID. So far nakakuha na pud ta kay before po natay mga problema in terms sa pagkuano katong download lagi using sa QR code good. So karon so far nahilot naman siya. So with the help also of LGU. Actually before pagali ani nga adlaw, naman gyud tay close coordination with the establishments. Kaya ato man silang gi-assist and they were already ready to fully implement before pa karong adlaw. Positibo sab ang opinyon sa mga Cagayanon sa mong patakaran. Mayo man sad nga nay QR code kay at least no nga ma-register, pero ako lang obserbasyon kay kanang QR code lagi pero walay kanang picture ba. So
dili ma-sure no kung ang QR code bagig kay sa tawo nga nagsuot. Okay man siya, hands-free siya, so so mas easier instead of holding a pen. Pagpaklaro sa syudad nga wala sila nakatutok karon sa pagsilot sa malapason, apan sentro ni ini ang pagdisiplina, ilabi na karong aduna kitay pandemya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga senior citizens sa El Salvador City, Misamis Oriental gisugda na sa pagbakuna. Samtang laing batch sa Sinovac vaccine miabot sa General Santos City. Anyang report ni Ethel Ipanag. Desidido wala mahadlok ang kapin 200 ka mga senior citizen nga nakalistak alang sa unang adlaw sa vaccination rollout sa mga nag-edad 60 anyos pataas sa syudad sa El Salvador. Para magkonsulta ko, nagpa-pagani ko ng X-ray. Nangutanahan pa ko sa uban og unsa gyud ilang gibati. Mahitungod ani nga tambal. Kapin 1,000 ka senior citizen sa 15 ka barangay sa syudad ang target nga mabakunahan gamit ang Sinovac vaccines sulod sa 5 ka adlaw. Lakip ang pipila ka mga health workers nga mibalibad sa unang bakuna. Naturukan na sab sa Sinovac vaccine. Almost more than 100 siguro nga mga health workers remaining willing na silang pagbakuna. Doon ginato na sila sa priority para ma-proceed nila sa next priority. Andam usab ang post-monitoring area. Labi pa kay mga tigulang ang naturukan. Kinsa dunay comorbidities o maintenance medicines ang pipila kanila. Hinuon walay adverse effects nga nasinati ang mga nabakunahan. Samtang miabot na sa General Santos City ang 3,736 vials sa Sinovac vaccines, kung asa 1,400 niini alang sa A1.1 to A1.7 priority groups, lakip mga senior citizens. 48 alang sa second dose sa mga pilgrim sa Mecca, samtang 1,208 para sa second dose sa mga senior citizen nga nabakunahan na. Ang nahibilin alang gihapon sa mga senior citizen nga buot ng magpabakuna. Sa karon, kapinlibo ka senior citizen na ang nabakunahan gamit ang Sinovac ug AstraZeneca. Anaa sa kapin 29,000 ka senior citizen ang anaa sa master list sa Jensen LGU. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Nagtinabangay ang mga divers, LGU employees ug sakop sa law enforcement agency sa paglimpyo sa kadagatan sa Samal Island atol sa gipahigayong cleanup drive sa Department of Tourism Region 11. Anang report ni Jandy Esteban. Sa usa ka pagtuon sa tuig 2050, mas daghan na kuno ang mga plastik sa kadagatan itandi sa mga isda. Aron makatabang sa pagkunhod sa mga basura sa kadagatan, ang Department of Tourism ug Samal Island LGU bilusad og cleanup drive kaabag ang law enforcement agencies. Samtang giubanan usab sa One Mindanao ang mga divers sa pagsalom sa kadagatan aron mangolekta og mga basura nga nabilin sa mga corals. Sulod sa 30 minutes pa lang kapag scuba dive, nakakuha na dayon ta og balit duha kasako sa mga klase-klase sa mga basura. Ang kadaghanan mga plastic. So, kinahanglan siya nga protektahan sa regular nga clean up para makuha to na itong mga basura. Aron mas malungtaron ang paglambo sa turismo, kinahanglan usab nga ampingan ang atong kinaiyahan. Because we're doing this in Samal, I think all the locals deserve a clean and safe sea. Because many of the people here depend on the sea for their livelihood, and at the same time, also sa tourists. Human sa aktibidad, dili muubos sa 100 kilos sa dagang sako sa mga basura ang nakolekta. Ilang diri sa ato ang kadagatan ay nahimo pong destination ning mga upland nato. So isa pod na sa gusto nako na mabisita pod. Panawagan sa mga Samalenyo ug mga turista nga dili magpataka og labay sa ilang mga basura aron mapahimuslan pa sa mosunod nga henerasyon ang kaanyag sa kinaiyahan sa isla sa Samal. Kauban si Melcol Minares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Gitayog og magnitude 5.1 nga linog ang magsaysay Davao del Sur karong hapon lang. Alas 2:24 karong hapon. Diha nga nasinati ang magnitude 5.1 nga linog ang sa magsaysay Davao del Sur. Tungod niini, nasinati ang intensity 5 sa Coronadal City sa South Cotabato, intensity 3 Kidapawan City sa Cotabato Province, intensity 2 sa Kiambao ug General Santos City. Nabati sab ang linog dinhi sa Davao City. Ulanon ang pipila ka bahin sa Mindanao tungod sa Intertropical Convergence Zone ug easterlies.
Ang Davao Region ug Soc-Sargen makasinati og mapanganuron nga kalingitan inubanan sa katag-katag pag-ulan, kilat ug pagdalugdog tungod sa ITCZ. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati og panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa easterlies ug localized thunderstorms. Bisan kadalaw makasinati og init nga panahon ang daghang lugar sa Mindanao, posible gihapong ulanon ilabi na pagkagabi. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Istriktong pulisiya ipatuman sa El Salvador City, LGU sa mga travelers. Kung sa kini atong sayron sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, tek subling gimando sa El Salvador City, LGU nga kinahanglan magpresentar og negative swab test result ang mga travelers nga buot mosulod sa syudad. Kinahanglan na magpakita og negative RT-PCR test result sa Lagindingan Airport alang sa mga returning OFW ug locally stranded individual nga buot mopauli sa syudad. Dili angay mula pa sa 72 hours o 3 ka adlaw ang RT-PCR test result sa pag-abot sa syudad. Dili na mag-quarantine kung adunay negative result. Apan likayan sa una magsuroy-suroy. Ang mga wala maka-swab test, libre silang ipa-RT-PCR test sa LGU ug ibutang sa quarantine facility. So kung mo positive, ibalhin sila sa among isolation unit. And if mo negative sila, they're free to go home. Buot sa LGU nga hugtan ang health and safety protocols, human nakasunod ang laing-laing variant sa COVID-19 sa nasod. Mas gipa-istrikto na mo sa IATF diri sa El Salvador, kay dili mi gusto nga naay matakdan sa new variant diri sa MUA. Sa kasamtangan, aduna lamang 7 ka bag-ong kaso ug 26 ka aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad. 160 ang kinatibuk ang kaso, 128 ang naka-recover ug 6 ang natalang namatay. Tek pahimangno sa mga otoridad nga dili mo gamit og peke nga RT-PCR test result tungod kay posibleng makasuhan. Hangyo sa El Salvador City, LGU nga mokoopera og mutuman sa guidelines aron mapugan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Tek. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag. Naalarma karon ang otoridad sa General Santos City human nga napulo ka tawo na ang gikatahong missing sulod sa pipila ka semana. Ani ang report. Labihan ang kagool ni Nanay Nida Impang, taga Bagong Pag-asa, Barangay Mabuhay, General Santos City. Human nga halos 2 ka semana nang missing ang iyang anak nga si John Mark Impang, 19 anyos. Saysay ni Nida, niadtong April 20 sa hapon, nananggid ang iyang anak nga magpaayog motor kauban ng higala nga si alias Nugi. Apan wala na sila makauli hangtod karon, lakip ang dalang motorsiklo, wala na sa marikover. Nasaron na sa Nida nga sa samang adlaw, halos dungan nga nawala ang mga higala siyang anak nga sila Ralph Giovanni Soriano, 16 anyos, ug Angel Gahiton, 14 anyos. Dugang pa, doon nasab kunoy nakakita siyang anak ug ang tulo nga sakay sa ka tricycle. Balag mabalaan na lamog asa sila gipamutang. Basta makita na lamong buhi ang mga anak, kampante na mi anak. Sumala ni Councilor Franklin Gacal Jr., ang chairman sa Peace and Order Council sa Jensan, midangop kaniya ang anaa sa napulo ka mga ginikanan aron mangayog tabang sa pagkawala sa mga anak. Ang gikabalakan sa konsyal, kay wala paghihapoy update ang kapulisan sa mga missing persons. Gani ang uban, mag-usa ka bulan nang wala ikita. Gisay-saysab sa pipila ka ginikanan nga aduna kuno nakakita nga gipugos og pasakay sa van ang ilang mga anak, butang nga padayon pang ginaimbestigahan sa otoridad. Nangako naman ating butihing city director na bibigyan niya ng tuong pansin ang naturang pagkawala ng mga menor de edad. Panawagan na lamang sa publiko nga kung kinsa man ang nakakita sa mga tao, i-report gilayon sa pinakaduol nga police station. Ako, si Teko Campo, para sa One Mindanao. Drive-thru outlet alang sa mga boat mukuha og modules ug teacher riders nga naghatod og modules door to door gipasigarbo sa usa ka tulunghaan sa Davao City. Atong sayron pinaagin ining report. Gipasigarbo sa Kapitan Tomas Senior Central Elementary School sa Davao City ang pinakabago nilang pamaagi sa pagpanghatag og modules. Mao kini ang drive-thru, module mo, i-ready ko outlet. Pinaagi niini mahatagan og tubag ang issue sa mga ginikanan. Para i-andam iyang module niya,
offer mig cart gawas sa eskwelahan na dito nila i-pick up karon ang module nga ilang gitawag sa teachers. Dakong tabang kini para sa ginikanan ug trabahante nga sama ni Gerson Bartoline. Sa tinuod lang, mas dali siya. Dili na ka maglisod gani compare nimo sa mosulod pa ka sa mga eskwelahan na. Duna sa gitanyag nga sikad edukalidad nga gilangkuban sa 12 ka mga teacher riders. Sa maong programa, maghatod og mga module sakay sa bike ang mga magtutudlo door to door alang sa mga dili makaadto sa eskwelahan. Kami sa Kapitan Tomas ay gagawa po ng paraan upang maihatid ang edukasyon sa ating mga mag-aaral. Gisiguro sa tulunghaan nga hugot gihapon ang pagsunod nila sa minimum health protocols. Tinguha na mo ani para lang gyud mag-continue ang mga bata sa ilang pag-eskwela ug wala joy mag-drop. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ang pinakakuyaw nga nabuhat sa akong mama sa ako kay wala gyud siya ni surrender. Luyo sa akong kabadlongon. Gihapon siya nagpakamama o nagaguide sa ako sa moa mag-igsoon and thankful kaayo mi. Wow. Ang pinakadako nga butang nga nahimo niya sa kuha, kung usa siya sa una sa amoa, mapud ko karon. So na-transform siya ngani kanako. Kay ngano, ang iyang mga yaw-yaw sa una, mura pud ako yaw-yaw sa akong mga anak karon. Pareho anang mata magoy pangita no, dili man gud ba o uban pa. So, kamo mga batan-on karon, ayaw mo kabalaka, ma-transform ra pud mo sa inyong mama pag abot sa panahon. Happy Mother's Day! Ilabay niya ang unlan, habol, o sanina, halak, umlaw raba sa pilingan, napay nangagi mga motor. Sukad ako, na jud ko, pagsugos ko maman, mutuman na jud dayon ko. Wala ko gipa-eskwela, duha ka tuig, kay gisakpan mi na mayabas mi. Unsa ko no? Klaseng ko pa lang dahi, nag-rap na, Diyos ko, mura na. Aw, lagi! Lupig pa si Glak na, si Francis Magaluna, grabe. Ang anak ni, kaming unsi ka mga magsuon nga normal, gihimo ang tanan para masupply ang among mga pagpanginahang lanon, ug labaw sa tanan, gipadako mi, nga adunay respeto sa among isig kaingon, ug adunay kahadlok sa Ginoo. We love you, Mama Cristina Pasco. Happy Mother's Day. Ang pagka-consistent kay Human Alarm Clock. Pero I am very proud of that, Dol, kay tungod yan na para minti ta ma-remind nga dili ta na ito na hunahunaan maayo. No? So na itong mga ginikanan nga magpa-remind sa tuwa, kung di man every morning, taga-adlaw. Pero consistent na siya, Dol. So bago na ko ni Dol, shout out sa Mama Almira. Happy Mother's Day. Love you. Malaban na sa Janilas, maski pag side-side, sa ulo ginamay. Nagsige na maka-tiktok! Panghugas ko plato nito! Basta yung mama, yung video kayo sa Ariel, yung sunod si... Awan, eh. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gisugda na ang pagpabakuna sa mga senior citizens sa Iligan City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Sa pagsugod sa pagpabakuna sa senior citizens sa Iligan City, giuna sa Iligan City Health Office ang top 10 barangays nga dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19. Sulod sa duha ka adlaw bakunahan ang mag-qualify sa kapin 30,000 ka senior citizens sa syudad. Samtang magpadayon ng pagpabakuna sa health workers karong Sabado. Ana sa 1,622 ang confirmed COVID-19 cases sa Iligan City. 95 ang active cases kay 1,435 ang recoveries ug 92 ang namatay. Sa Zamboanga City, gisuspindi una ang distribution sa capslet o module sa mga public school sa syudad. Human kapin 20 ka public school teachers gikan sa napulo ka tulunghaan ang nagpositibo sa COVID-19. Busa sirado una ang mga school campus hangtod May 10 alang sa disinfection ug naka-work from home ang mga magtutudlo.
Miabot na sa 6,909 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 1,769 ang active cases, suman 4,886 ang nakarecover na ug 254 ang namatay. Sa General Santos City, pipila ang nadakpan human misupak sa health protocol sama sa dili saktong pagsuot sa face mask ug mga milapas sa curfew, lakip mga menor de edad nga nagalatagaw. Community service ang nahimong silot kanila o di baka multa nga maabot sa 3,000 pesos. Dunay 2,545 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 181 ang active cases kay 2,270 ang naayo na ug 94 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 1-month-old baby girl nga taga sa asa ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas niadtong April 13. Samtang usa ka 6-month-old baby boy nga taga Matina Aplaya ang nakarecover na sa COVID-19. Misa ka na sa 14,667 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 353 ang active cases, sumanatala ang 13,622 recoveries ug 692 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka doktor ug 7 ka healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19. Ang doktor ug usa ka healthcare worker nakakumpleto na sa 2 ka doses sa bakuna kontra COVID-19. Anana sa 5,182 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 640 active cases, suman 4,318 ang nakarecover na ug 224 ang namatay. Sa Pulumulok, South Cotabato, subay sa pagpahugot sa ilang borders kung asa essential travels lang ang makasulod. Ginasita sa mga nagabantay sa checkpoint ang nagagamit og ordinaryong face mask. Busa nagapanghatag sila og surgical mask nga aprobado sa DOH. Doon na 2,416 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa South Cotabato. 397 ang active cases kay 1,960 ang naayo na ug 59 ang namatay. Sa Glan, Sarangani Province, gisirado una ang turismo alang sa mga dili residente sa lungsod tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa kasikbit nga mga lungsod sa Glan. Kini mulungtad hangtod sa May 31. Samtang magpaygayon sabog massive rapid testing ang LGU ngadto sa mga empleyado sa gobyerno, public market vendors ug drivers sa public transportation sa lungsod. Anana sa 729 ang total COVID-19 cases sa Sarangani Province. 71 ang active cases kay 640 ang nakarecover na ug 18 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, doon na nasabkay chance makadaog og house and lot og cash prizes pinaagi sa Kapuso Bigay Premyo Panalo. Simple lang ang pag-join, palit lang og participating brands. Ihulog ang entry sa Dropbox locations nationwide. Sobra 8 million pesos ang ipanghatag. Lakip brand new house and lot. Magsugod ang sending of entries karong Sabado, May 8 hangtod July 16, 2021. Tutog lang sa GMA o bisitahi ang Facebook page sa GMA Promos alang sa official details and announcements. Padayong sundon ang safety guidelines ug protocols. Busa, i-BPP mo na Kapuso, Bigay Premyo Panalo. Join na mga kapuso! Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mandakong balita sa nagatayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa ato palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.